Mayong hapon, Pastor. Nadunggan ko, Pastor. Dili ko, Pastor Brad. Dili ka, Pastor. Dili ko, Pastor. Dili, Pastor. Sige. Mayong hapon, amigo. Sige. Imo na kong ordinahan ba? Okay. So, unang gitawag og pangutana. Okay, unang pangutana. Kini bang kamatuoran nga imuhang gi-prove karon pag ingon tag kamatuoran kinahanglan bang pribahan o dili na? Balika. Hinay ko sige mo tingog. Actually kusog nga akong tingog eh. Ang akong unang pangutana, ang kamatuoran ba pribahan pa ba o dili na? Bro, Cards. Yes, bro. Di ko klaro sa tingog. Yun. Klaro ba ko ang tingog ba, Bro Pards? Dili man sa inyo, no? Klaro ang pangutana kay atong tubago na di man ako maklaro sa na to pag tubagana. O gani. Okay. Sige, Pakirelay na lang ko palihog, bro. Ang akong pangutana simple lang kayo eh. Okay, ang akong pangutana, ang kamatuoran ba kinahanglan pa bang pribahan o dili na pribahan? Kay kamatuoran na good. Kinahanglan pribahan kay namay di mo to. Ay, di na kinahanglan. Okay. So, okay, sige. Pribahan ang siya kay na di mo to. Pero ako lang mo basa, di na ko mo priba. Kay ito naman ko na ikaw kay di man gamot to. Murang akong pribahan. Nga ang kamatuoran, mao ni ang kamatuoran ang gisulti. Na kini sa kabubuton sa Ginoo, sa balaod sa Ginoo, ang kamatuoran. Muna nga ang nagtukod sa kamatuoran, mao ang universo, mo nagbuhat sa universo. Muna akong pamahayag. Sunod kong tanan. So, ang buti pasabot, ang kamatuoran nga imuhang gigunitan karon nga sumala pa nimo gipribahan, nagadepende sa mga wala magtuo aron ka mo preba. Ano? Paliyon lang ko pakirili, bro. Sige ba, may kabag maglusod ka og dili ba? Ang point nako mao ni simple lang kaayo eh. Ingoni mo ang kamatuoran kinahanglan siyang pribahan alang ni adtong mga dili mo tuo. So buot ipasabot nag-agad ang kamatuoran nga imong gigunitan karon alang ni adtong mga dili mo tuo kay mo priba pa man ka. Okay, salamat. Yes. Mo priba gyud na kay saan man nato pagpalutaw sa kamatuoran kung dili nato i-proiba ngadto sa tao nga dili mo tuo. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Ako ang gi-establish ang term nga gigamit sa atong tema pag-ingon yag pamatud-an. Ang tinuod, bisan pa og mutuo kag dili, magpabili ng tinuod. So di na kinahanglan pa nimong pribahan kay tinuod na god. Counter objection, Mr. Moderator. Yes, go ahead, bro. Okay. Matod pa kuno dili kuno angay proibahan kay kamatuoran na god. Karon kay di ba mapud siya? Hindi. Mo beto. Objection, Mr. Moderator. Objection. Napakay nabili na oras, brother Jerry Laig. Napakay 45 seconds. Bro, Sir RJ, palihog balik sa imong pangutana, bro, para atong ipadayon og tubag Sir, ani ba? Ani ang ako ang tawag anang punto eh. Simple lang ako ang punto. Pag ang kamatuoran, magpabilin gyud ng kamatuoran regardless kung mutuo kag sa dili. Kung pribahan pa nimo ang usa ka butang, nagpasabot nga di na kamatuoran, nag-establish pa ka sa kamatuoran. So ang akong question simple lang kag ganina nga tawag anang gilikoy-likoy ni Pastor og tubag eh. Kining gitawag og kamatuoran nga imuhang gisulti pribahan pa ni o dili na? Okay. Bro Jerry? Tubag. Sige. Para na to sa ako di magpribahan kay mutuo man ko. Good. Naamay kaatbang na to mo nang akong gipribahan. Nga kining kamatuoran na as Biblia
naghimo rin mao ang naghimo sa universo. Mao na ato. Okay, next question. Mo na nga kung magbalik-balik ka diya, wala tayo mahimo diya. Next question. Okay. Sunod pangutana. Ana. Di balik-balik kung ginakon ani mo kay diha man ka naipit. Sunod ko pangutana. Sunod pangutana. Kining gitawag og simbahang Katoliko sumala sa tema kinsa nagtukod? Ano? Na mo lagi na mabungol-bungol lagi. Kakusog na akong tingog. Kining gitawag og simbahang Katoliko sa sumala sa tong tema kinsa nagtukod? Good. Very good. Next question. Catholic organization, the Seventh-day Adventist Church. Okay. Ang Diyos na kay siya may magtutukod pero wa ta maglibate diya nga tukuron ang ato yang Seventh-day Adventist tinuod bang Katoliko? Oo. Ikaw may tawag anang tibagbag kasi simple lang magay akong pangutana. Sumala man sa to ang tawag anang tema ayog pakapindi ang mga butang agi ako gilitok man ako gilitok. Okay, next question. Simple ra gyud akong pangutana. Okay. Next question. Gigamit nimo ang mga setas pag pray bakuno. Pag pray bakuno nga ang Seventh-day Adventist mao ning Katolikong simbahan or Katolikong iglesia ang gitukod ni Kristo. Mabasa ba nimo sa mga setas nga imuhang gipangkutlo bisag usa lang ka buok nga ang Seventh-day Adventist mao ning matuod na Katolikong iglesia? Tubag. Ako nang mapamatudan. Dili na to mabasa litra po litra pero ako mapamatudan. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Okay, objection time na to, 6 minutes and 54 seconds. Ang akong normal gyud nga mo object kay nahiwi ang imuhang pangutana, imuhang tubag. Okay, sir, ingon ani ba? Ako ang tawag anang gustong ipatubag. Ang atong rules, simple lang man ang rules klaro man na kayo. Ang rules nag-ingon nga pag ang question categorical, it must be answered categorically. Dito magalagi. Hulatas ako, kay nag-object pa ko. Okay. Hulatas ako kay nag-object pa ko. Sige, Sir RJ. Okay. Kining gitawag og Iglesia Katolika nga giingon nimo nga mao ning Seventh-day Adventist, migamit kag mga setas og nibasa ka. Sumala sa mga setas nga imong gipangbasa, nakabasa ka ba? Nga ang Seventh-day Adventist mao ning Iglesia Katolika nga gitukod ni Kristo? Nakabasa dili? Isa mo imong kategorikal. Moderator's time, kadali lang ha. Sir RJ, basig wala nimo nadunggan, ingon siya walay mabasa. Good. Letra por letra. Sige, next question. Napakay 50 seconds. Okay, next question. 50 segundos, Brother Jerry. Padayon sa pagtumag na categorical, basig wala na nimo nadunggan, go ahead. Okay, dili nato na mabasa litra po litra kay pamatud-an lagi. Okay, og ato ginahugtan na parehas biyata kung mo pamatuod ko kadi po na mabasa litra po litra kay lagi kuan man ta ng mga debatidor man ta kung pulong pamatud-an na atay basahon sa Biblia pagpalig-on sa atong topiko. Dili kay ang litra po litra gibasahon. Kay kung mao na mabasa ang litra po litra dili sa Biblia kung pulong por pulong, di na musukol na. Natubag ang pangutana, sunod pangutana. Okay. So, next tawag anang question. Kining gitawag o gigamit nimo nga Encyclopedia Britannica. Kay wala man kay nabasa sa Biblia, admitido man kang wala kay nabasa. Okay. Kining gigamit nimo nga Encyclopedia Britannica. Kung pananglitan na ako'y mabasa sa same na book nga Encyclopedia Britannica, nga kanang Catholic Church before ang 1100 years, usa ra ka pundok ang nagunit ana admitahon nimong pildi ka? Okay, Ikaw may pildi. Tatay challenge question, kadali lang, Brother Jerry Lai. Mr. Moderator. Yes, bro. Ay, pangutana pa na niya, Mr. Moderator. Dili na challenge question, yes, ang pangutana. Tumagon ako yung pangutana. Sige ga. Kung nang basahon, ikaw mo pildi. Kung naghimo na magkagimong... Mr. Moderator, wala man ko naghimog tema, Mr. Moderator.
Objection, Mr. Moderator. Kadali lang, bro. Brother RJ. Mm. Sir Jerry, naa siya conditional sa iyang pangutana mo na challenge question ito. Okay, na siya condition. Ah. So, para mo proceed ka, bro. Kadali sa RJ, kadali Mm, sa. sige. Naa siya kung dawaton ba mo ang challenge question kung naa siya mabasa before 1100. No? Kadali sa RJ ha. Sige, sige. Dawaton nimo Sir Jerry. Bro Jerry. Tubag, akong tubag, dili na siya pwedeng madawat kay gawas ko ng 70 Adventist, dili mong Katoliko, kana mo'y madawat. Kay mo na tima. Objection, Mr. Moderator. Okay, yes. Di siya pwede. Ayaw tawag anang lubaga ang tawag anang tema, Mr. Laig. Ginalubag ni mong tema eh. Yes po, yes po. Yes sir, yes sir. Ginalubag niya ang tema eh. Negative side ko, kinahanglan ko mga present og ebidensya. Nga naman, as per tawag inang art argumentation and debate, nag-ingon din while the burden of proof always remains on the affirmative side, on the main proposition, the burden of rebuttal shifts from side to side in the course to the debate. So ang buti pasabot, ang iyahang tawag-an ng gigamit nga ebidensya, mo provide og ebidensya, same nga ebidensya, pareho ng ebidensya, Encyclopedia Britannica. Kung pananglitan na ako'y tawag-an ng mabasa, nga kanang gitawag og Catholic Church sa sumala po nimo pwedeng angkunon. Admitahon nimo nga pildi ka niining moong debate. Okay, moderator's time. Sir RJ, next question na ta. Dili niya dawaton ang challenge question. Okay, madlock magud siya. Next question. Madlock. Okay, next question. Next question. 46 seconds. Okay. Go ahead. Nasa tong rules nga dili side comments no. Wala sa tong rules nga wala sa comments as long as dili tawag anang palasyos. Okay, so Mr. Moderator, objection. Objection, Mr. Moderator. Mr. Moderator, wala sa ato ang rules nga bawal ang mag-side comments except kung tawag anang maghatag kag personal attack. Tanawa atong rules. Bago lang gani gibasa. Ang akong side comments, makita man nato kung si tinuod nga di mahadlok jud ka. Okay, moderator time. Okay. Okay. Next question. Next question. As far as standard reference is concerned, kay tawag ining kamudawat. As far as standard reference is concerned, kining gitawag og Seventh Day Adventist, ang classification niya, Catholic or tawag ining Protestant? Sumala dire sa Adventist Review March 5, 1981, page 3. Catholic. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. I am talking the evidence. Ang ebidensya nato is standard references. Ang Adventist tawag anang letter nila. Dili man ang standard, kailangan man na. Okay. Nagtubag sa Sir RJ sa imong pangutana? Yes. Ika na lang imong pangutana, Sir RJ, naka-time po sa 5 minutes and 18 seconds. Okay, Mr. Moderator. Yes, go ahead. Yes, go ahead. Kung mag affirmatibo, magsunod na siya. No, ang Dili. affirmatibo, dili siya makuha sa mga standard nga gamito na mo. Standard na rin na mo. O dili ni mo. objection, Mr. Moderator. Dili mo siya. Oh, ikaw rin nagbuot-buot na standard na. Ang Protestant, ay siya nag-object pa ko. Okay, kasi Sir RJ, ha? Okay, go ahead, Sir Jerry. Go ahead, guys. Oo. Ay, pagsabi din kamay mag-debatidor. Yan. Tanawa. Mo na klaro nga tawag anang fallacy of argumento maduhamin ni Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. I-invoke na ko ang ruling. Before sa mo i-invoke na ko ang ruling. Sir. Before sa mo padayon, i-invoke na ko ang ruling. Sir, excuse me. I-invoke sa na ko ang ruling. Sige siya tawag anang ingon nga bawal ang tawag ano sa niya. Pagka man siya karon ang naghatag og argumento maduhamin. Okay. Moderator's time. Minautas sa both sides. Yatag na ko si Marod sa RJ. Yes. Padayon, Bro Jerry. Okay. Ano mo guni?
nagbasta na ko na apil mga Protestant dito nga makaklaim yapon ang Protestant sa Katolik sa encyclopedia. O mabisa ng Adventist Protestant pero makaklaim Good. yapon siya sumala sa standard reference. Unya ang imong pangutana, dili makakuha ang Protestant. No, mabasa. Muna, Mr. Moderator, nag-object ko. O sige. Okay. Napakay nabilin nga 49 seconds bago na po papatubagon. Sir RJ, may counter objection? Okay, ang akong counter objection, Mr. Moderator, ang among topic is standard references. Ang buti pasabot, generally accepted truth. Libro nga gidawat sa tanan. Ang iyang gigamit nga referensya pag prueba kuno nga kanang Sabadista, maunang tawag anang Iglesia Katolika, ang ilahang sulat katong Adventist tawag anang gawas nila nga mga sulat. So dili na madawat as per topic nato, dili pwedeng madawat ang Adventist letter nila nganuman kay we are preparing or we are presenting the standard references. So di na madawat ibayas na. Okay, bro, Sir RJ, noted na Sir RJ, no? Pero as long as mo na iyang gikuan Sir RJ, i-atag na sa imong rebuttal niya o negative stand as long as nagtubag siya para magpadayon ta. Okay, na kay 49 seconds Sir Bro Jerry. Padayon sa pagtubag Bro Jerry. Okay, go ahead. Kaya mga kaigsunan, ang Encyclopedia Britannica, autor ang Katoliko gyapon. Muna nga, ayaw pag-ingon nga kung ang autor Katoliko dili na pwede gamiton, ang autor Adventist di na pwede gamiton. Naghanang mga debate na himo din nagamit sila og standard reference pag gigamit nila ang sulat ni Ellen G. White. Pero iba na, naghang mga debate din Objection, Mr. Moderator. Kinabasa na ako. Mr. Moderator, objection, ruling. I will invoke the ruling, Mr. Moderator. Nag-object ko. Okay, go ahead. Nag-object ko. Mr. Moderator. Objection. Mr. Moderator, kung iyang pasangin lang ang Encyclopedia Britannica nga Katoliko ang author, nagpasabot nga ang Encyclopedia Britannica bias. Kabalota nga ang mga encyclopedias puro na mga standard, walay gidapigan dili bias. So dili ta pwede, Mr. Moderator, pwede badlungon na nga to ang kaatbang at dili pataka og istorya ba? Ngano man kay maulawan ta sa dagkong makolehiyo ana. Okay. Kaning Sir RJ, no? Nagtubag siya sa pangutana, gamit lang siya sa 1 minute nga kuan Sir RJ. So, i-rebut na sir o ihatag na sa imong negative stand. Okay? Kaya basta nagtubag siya sa imong mga nangayo siya references, ihatag. So, ipalihog lang kung rebut na unya, okay? Nabilin nga 5 segundos sa Bro Jerry, ato na lang yung next question o kung on ka rin mo ng 5 segundos? Next na lang. Okay, follow-up question. Sir Jerry? Follow-up question. Okay. Asa man kan makabasa nga Encyclopedia Britannica Katoliko ang author? Encyclopedia Britannica? Pwede ka masayo na lang. Ay, tubag ka. Kanangutan ako. Tubag ka. Onsang libro ha. Bisag akong, pabi na, okay, magtupag. Ako na 1 minute. Hindi ko na magbatulog. Naabi ako'y tawagan ng 1 minute po. Di ba? 1 minute ang pangutana, 1 minute ang tubag. Wala pa ko nahuman. Sige. Luya, oy. Wala pa. Ditubag din siya. Okay, balikon ako ha. Balikon ako. Sige. Ingon mo nga ang Encyclopedia Britannica, katog yung tawag anang kuan gid mismo ha, libro gid mismo ha. Ang author is Simbahang Katolika. Tagae ko rog ebidensya, kay ikaw man nagsulti anak, kay ang burden of proof naman sa imo ha. Tagae kog ebidensya nga ang Encyclopedia Britannica, maong ang author anak Katoliko. Sige, ebidensya. Okay. Go ahead. Dili ko mahatag yung ebidensya, ikaw mo yung mususi. Katawa. Dapat yung ikaw may interesado, anak, ikaw mo yung magsusi. Kung
og dili. Objection, Mr. Moderator. Mr. Moderator, objection. Mr. Moderator, objection. Objection, Mr. Moderator. Kinahanglan ipatubag ang pangutana, Mr. Moderator. Nga naman kay ang burden of proof naa sa affirmative side. Iya mang gilitok nga ang Encyclopedia Britannica, Katoliko ang author, so i-provide niya karon ang ebidensya aron ma-justify kadtong Adventist letter. Sige, i-provide karong ebidensya. Obligado nga motubag ang akong kaatbang ana. Okay, moderator time. Sir Jer, Bro Jerry, itong imong pag-ingon nga dili ka muhatag ato pa na sabton na wala kay makakita or na kinahanglan na na siya. Bro Jerry, Wala. Bro, okay. Wala pa tayo makapagpakita. Good. Pero nagsulti kong Katoliko, Encyclopedia ang author niya. 25 seconds. Bro Jerry, 25 Wala, dili seconds. ko muhatag. Right, 25 seconds. Dili ko muhatag yan, ha? Di ba ko interesado, ana? Siya interesado, susiyo niya. Kung tinuod ba dili, napamaysikan barog, o mapamatudan niya nga dili Katoliko, isulti niya. Muna, di ko interesado kaya akong tema, Seventh-day Adventist man. Dili man ang mga author. Pero akong isulti niya, interesado man ka. Okay, next question. Okay. Usa ka tubag nga desperado akong nadunggan karon. Ha? Usa ka desperadong tubag akong nadunggan karon, limang kag dili daw siya tawag anang interesado niya iyang gigamit. Next question. Next question. Kining gitawag og pait na gani ka. Palisdan pa gyud nako. Sunod pangutana. Kining gitawag og Seventh-day Adventist nga sumala pa nimo Protestant. Apil man sa tong topic ang Seventh-day Adventist. Pwede ba nimong isulti kung kinsa ang founder ani? Based sa standard differences? Pwede man ako masulti, pero wala man sa atong topik ko. Nga isulti na to ang founder. Mr. Moderator, objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Daghang kang likay sa pangatali. Likoy-likoy ka eh. Likoy-likoy ka eh. Mr. Moderator, objection. Klaro naman na kaayo, gigamit nato ang terminong Seventh-day Adventist. Gigamit nato ang pulong founder. So, ingon man siya nga ang tawag anang SDA, mo ning tinong Katoliko, tan-aw nato based standard references kung kinsa ang founder or founders aning Seventh-day Adventist. Kung di ka mutugan sa altino, okay, ang amahan sa bakak ang yawa baya. So itugan nimo karon kinsa ang tawag anang kinsa ang founder sa Seventh-day Adventist as far as standard references is concerned. Sige, kinsa? Okay. Kadali lang na counter objection Sir RJ. Bro, unsa tong counter objection? Ang counter-objection, di ta mo labag sa topiko. Ang topiko na to, Seventh-day Adventist. May matuon nga ang topiko. Wala ka mag-debate o kinsa founder. Kung surrender na ka sa nga ang Seventh-day Adventist Catholic, as founder. Objection again, Mr. Moderator. Okay, moderator time. Bro Jerry, i-grant ako ang pangutana, Bro Jerry, kay gigamit niya ang as negative nga gigamit niya ang pangutana pagputing kay no sa eduha man gud ni Katoliko, tinuod nga Katolik, Iglesia Katoliko, ug Seventh-day Adventist man nga i-quote siya sa mga referensya. Standard. Kung kana pa gyud nga referensya, so kung muna nga i-grant ako Sir Jerry ang iyang pangutana. Kinsa? Tubag Bro Jerry, naa pa kay nabilin nga 55 seconds gikan pagsugod nimong tubag kanina. Go ahead. Di ba nasa tuntupiko? Nanungutan na ba man siya? Nasa tuntupiko nga si Kristo. Nanungutan na ba man siya? Ang builder ana si Kristo. Ang nag-organize ana si Ellen G. White. Yan ang mga mukisi-kisi ka. Ang builder ana si Kristo man. Okay. Unsa nga libro or standard references nga ang builder sa Seventh-day Adventist si Kristo. Sige, prueba. Ihatag. Challenge question na? Wala. Challenge question. Nalipong naman sila itong katbang. Okay, balik. Ingoni mo nga ang nag-establish sa Seventh-day Adventist
mao si Kristo gi-organize lang ni Ellen Goldwhite. Ang akong pangutana, unsa nga standard nga references, unsa nga encyclopedia, unsa nga tawag ining mga libro nga standard ha, nga nagsulti nga ang establisher ni anang maong Seventh-day Adventist mao si Ginoong Jesucristo. Sige. Mapamatun-an ako sa Biblia. Amen. Dili na ako mahatag Objection, Mr. Moderator. Wa ko nang utanas Biblia, Mr. Moderator. Okay, kadali lang. Moderator's time. Moderator's time. Wa man kun objection, Mr. Moderator. Wa ko nang utanas Biblia. Okay, kadali lang bro. Kadali lang bro. Sir Jerry, referensya ang iyang gipangayo. Standard, standard. Standard, sir, standard. Standard na referensya yung mga gipangayo. Pero Biblia ang imong mahatag ato pag sabton na wala kay mapakita sa referensya, Biblia lang. bro, ang Biblia usa ka dako nga referensya na. Ay, Bro, ako nga referensya. Kung ano, gusto ko, mudit ako. Sige bro. Mudit ako. Nagpadulong na siya sa mga gitawag og founder. Wala na siya sa among topiko ha. Pero sundan niya ko na nato. Ang akong mahatag niya, nga ganang ikapito kadlaw nga gitawag na mong 7th day, Diyos gigatupon niya na. Dili man Siya may nagpauli ana, Inisis. Dili. Siya gigatupon niya na. Wala nga, Counter- kung narita sa mga referensya sa sulat ni Ellen G. White, organizer na siya the Seventh-day Adventist Church, truly Catholic organization, organize ni Ellen G. White sa iyang panahon. Okay. Buhat 9:31. Okay. Kaya doon ay mga pagtukod sa mga iglesia. Okay. So, Di mo kung kadali lang sir, bro Jerry, ang mahatag di mo bro, Biblia. Dili standard referensya. Biblia ra kay una Ah. mo ang Biblia, bro. Dili ko mahatag og referensya kay about na mong na siya sa builder, Na palusot. dili man sa Catholic. Okay, Sir RJ. Mr. Moderator. Mr. Moderator. Idali lang sa RJ, patingugan sa kuha. Wala siya mahatag sa standard na referensya. Biblia lang iyang mahatag. So, kaning last two questions na lang ta Sir RJ. Kung dawato ni mo ang Biblia lang, kadali lang ha. Okay lang. Pero kung dili, puproceed na lang tayo. Kaya wala ko gito mahatag ni standard referensya. Biblia naman yun. So, Go ahead, Sir RJ. so wala siya kabarog. Kaya ang among tema, Biblia man o standard nga referensya. Ha? Biblia ra may mahatag niya, dili mo referensya. Sige, next question. Okay, last question, sir. Okay. Okay, duha ka pangutana. Okay. Kining gitawag og Seventh-day Adventist nga sumala pa nimo gi-organize as far as standard references is concerned. Ang gigamit nga termino gi-organize o siya ang founder? Objection, Mr. Moderator. Yes. Go ahead. Ipa-complete ang sa tema. Dahil ipa-complete ang tema. Mr. Moderator, counter objection, Mr. Moderator. Yes, go ahead. Counter objection. Wala ko mogawa sa tema kay naata di sa Seventh-day Adventist. Ato ang gikalkal kung kinsa ning Seventh-day Adventist. Nya ang akong kaatbang naning kamo intawag likay ganina pa sige likay-likay. Nya bisag na ipit na likay gihapon ipit ka na. Okay. Objection, Mr. Moderator. Okay, go ahead. Counter objection. Counter objection. Yes, go ahead. Ako ipasabot, ipakompleto ang namastima na to nga Seventh-day Adventist ang matuod nga Katoliko. Kana mo yung pungaron pag-ayo. Mora nga, wala na magod siya God. Mora nga, ako siyang giingnan niya, ipakomplete ang tema. Kaya nga ito sa binatihan ninyo, tunood bang Katoliko ang Seventh-day Adventist o dili? Oh, Wala mo ka mga tanan. counter objection, Mr. Moderator. Okay. Sir RJ. Yes po. Daghang po kayo pwede ipakunta na Sir RJ. Nagpabiling dumal kaya po Sir RJ. Okay. Ato na lang ining ligayan na ito gamay ang kuanhan ang focus sa founder.
Dili lang to sa ubang topic, Sir RJ. Dili. Mahaong na to. Di, Kaya para- Mr. Moderator, Sir RJ. Mr. Moderator, i-qualify na ako ang tawag anang question. Kay ganina bitaw sa iyang pagbarog iya hamang giputol-putol. Unya karon ako mangutana, di niya paputol-putolon? Usa na ka biniltuldo nga tawag anang rason. Ang point nato is ang Seventh-day Adventist ato ang gikalkal og tinuod ba gyud ning Katoliko. Kay pag makita nato nga ang Seventh-day Adventist gitukod ning mga kano, adili na mao ang simbahan Katolika. Correct. Sir RJ, apa kayo doon nagpabiling doon? Padayon sa pagpangutana. Sige. Next tawag ini. Next question. Kining gitawag og Seventh-day Adventist, mao ba ning kining gipasakupan nimo karon nga Seventh-day Adventist nga giangkon nimong Katoliko? Mao ba ning natukod ni adtong 1863? Mao o dili? Dili mao. Dili mao? So imo na nagidinay ron? Dili na mao. Maminaw, naglabo ko sa kami. Dili na mao. Di na mao. Ang sa 1863, organize lang na. Mo nang Mateo 18, mo nang mga tao nagbantay og Sabado, Sabat, ikapitong adlaw. Diya na gibuild ni Kristo. 1863, i-organize usa sa mga co-founder na si Ellen G. White. Mo na diya. Nya- Onya og na kay mabasa nga founder gyud ang gigamit dili organize admitahon nimo nga pildi ka? Nabita si mana niya. Hindi ho ng founder nga atong di makatuliko man. Di tanawan lihay na pod, lihay na sad. Lihay na pod. Ayog lihay. Sir RJ. Apo. Yes, go ahead. Kinamay, Sir RJ. Yes, go ahead. Ako na lang ito Mr. Moderator. Si Ellen G. White founder, hindi pa man ang i-challenge. The founder na gid ay. So this Kristo. Dili si Kristo. Iya pa man nga mapildi kon mabasa niya. Okay na. Mabasa niya ang si Ellen G. White founder. Okay na. Sila kasabot kung sa duwa mga klase ng founder. Founder at kaplag ng founder, organizer. Wala taga. Okay, moderator's time. Teka lang. Dili na watson, Sir RJ, no? Tama ba? Challenge question mo gusto, Bro Jerry? Wala nga nagpabilin ang usa ka pangutana pa. Last one question. Okay. Last one question. Ato na lang ang tawag anang isa marik wa magyug kay na presentar gyud nga ebidensya kay nagsigira kag lihay-lihay eh. Nagsigira kag tawag anang kuan. Ang ako ang tawag anang pangutana, 1 minute man di ba Mr. Moderator? Okay. Ang akong simpleng pangutana, tagayan na lang ko, bisag usa ka tawag anang ebidensya nga mabasa na kay inyo habi na pagtulunan na kundi mabasa di tinuod. Okay. So mabasa ba na kanang Biblia or tawag anang standard nga referensya? Mabasa letra por letra, explicit nga kining gitawag og Seventh-day Adventist nga gitukod og mga kano, tulo ka buok kano, si Ellen G. White, si Joseph Bates ug si James White, mao nang tinuod nga Iglesia Katolikang gitukod ni Kristo. Sige, ihatag. 1 minute, go ahead. Okay, there is another universal and truly Catholic organization, the Seventh-day Adventist Church. Na tinabasa. Unsa lang ang reference? Ako emphasize. Emphasize na ako, napay 1 minute. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Para dili mahulog nga nagnanglingla kung kaatbang isulti ito kung sa reference. Standard to? Okay, Objection gani. Nag-objection gani ko. Nag-objection mo sa Bro Jerry, no? Dito na ang i-rule na to ang 11, nga last one na to. Hiling lang niya Bro Jerry ang imong referensya. Kung saan dito na Bro Jerry? Author or Adventist Review ni. Good. Ayos. Dili standard references. Okay, nakay nabilin nga 40 seconds padayon Bro Jerry, go ahead. Okay. Di ba siya makakuan kay ginagamit mo ginis puro kamaturan ginigasulat Ellen G. White. Bisag nagkuha may standard reference. Kaya ang ubang mga Catholic faith defender giisip nila na standard reference kay gigamit nila
ikaw na may mag-isip ni ana, sila gilugi ka kung akong basahon. Mo na nga, giklaro din ako, nga there is another universal and truly Catholic organization, isa nag-organize rin, White. Dito pala, sukan pa sa una, no? Sukan pa sa una, natay si ana, kasukan pa na sa una, ginalutos na ang mga Sabbath keepers, hangtod niya. Salamat. Okay, daghang salamat Brother Jerry Laig sa Seventh-day Adventist Church. O sa tanang tubag nimo nga mainit ka tubag, gikan sa nagbukal-bukal nga mga pangutana, gikan kang Sir R.J. Sino sa Lay Catholic Apologist International.